hello, good morning mga kalasanos. Mayong adlaw, mayong lubiik na ito tanano. Kumusta? Yan na sa tanong. Adlaw da ay karong Huwebes, no? It's 12 sa buwan sa Marso, tuig 2026. Sa dili pa, no, shout out kay sa tanan. Ganong sunod na nilamahan, no? Shout out yun na yung tanan. Thank you kayo, mga kalasanos, no? Mga ka-followers sa pagsunod sa mga sigilanon. Nagikan sa aming indrama. Salamat kayo. Okay, no? Ang suwatan ko karon, no, pinadaki ni sa usa ka lalaki nga magpatago along sa pangalan nga Jungkoy. Sinuwat kini ni Cecil Daniosos Cabrera. Ang magtatampo, no, si Jungkoy. Kini akong problema bahay na sa kong asawa nga masukog mabaldas iyang buhat ba. Mao ni siya. Kung nga nung na problema ako rin masuko siya, no? Inaniyon naman kong pagsugod ang mga pangitabo, ha? Dahil, sige. Kita kas kong bag. Unsa man ang baga pa, Jungkoy? Katong crossbody bang bag na ako nga dadoon ako sa kong trabaho. Pangitaan na nito sa tong kwarto, oy. Wa pa dito. Sa muka, sa di mo, oy. Nagtanaw ko diri YouTube, ba? Oh, ano? Unsa man din ni? Dili ni bag? Hay! Naram ko dahil gibitay. Luyos baltaan na itong kwarto. Mauka. Ba maipangita, dili man mata. Hey, nabaldahin nung kuskitanaw na kong YouTube, da. Lato na trabaho na. May untag mga buta mo, kay di man mo kita sa inyong mga gipangita, oy. Oh, si Bako ka niya, Jiki, oy! Oh, Jungkoy. Nganong ni apa may kasato? Uli na. Yan akong gabi pa uli, may. Nang tuog na singke. Sa? Nga naman. Saba kay baba. Mura light ng ratatat pirmi. Nagpabadong sa tingali Bakal ka. ma, ang buto ng asawa. Basta doon na naigibuhat. Nga di gustong sa muko na siyang basuko. Magyaw-yaw. Manungo na yun. Kung mauna, ayaw sa disturbo ha. Pero doon na tayo pungutan na taon. Sighangan din ta. Ay, naman yun ang asawa, Jungkoy. Sabta na lang na singke. O kung doon ay buhaton, ayaw na lagsamuka. Ayaw tugawa. Jingki, asa kong uniform. Ay, ambot lang. Lo, ikaw may tikutot, ma. Ay, mali magbutang, di ako to suluburan. Pangitaan ito, Jeric, oy. Kamay ganyan ang pagkaliwat imong amahan, oy. Naglaba ko dire, akong sa muka dire, aron madali ko. Sus! Susoy! Sus, oy. Oh! Ha? Akong uya diha, ha? Magbasay noon po, ma. Di mo nagipaglabay na ko ay magipangkuskusan, ay. Makalagot pa ka. Nang labba ko sa mukong ko mo dire na mong PE uniform, di ka kahibaw mangita dito. Para pangutan na lang, ang hain to. Giulin ako sa happy mate. Oh. Libog yung kuha niya kausawa lagi. Kay gamay tao na ito pangutan. Sigaak mo na rin yung tubag. Ang ending kay maundang siya kung unsay iyang gibuhat. Unya. Kamu niya laba, ha? Kamu niya pang hay-hay. Kamu niya pang hugas sa mga plato, mga bisit mong tanan. Ay. Sapot na mama. Sagdi ng nahan. Kapoy kayo sabot. Sabot ang batasan na. Wakong sabot na. Nungon sa Ito, gugurot mo kakiri dire. Oh, tawa. Daan bigay ko. Sumpayan na yung yaw-yaw. Panungo na yun. Siba ko tao. Mga animal, ay! Jingki, anak. Uy, pa! Niyaman lagi ka! Dili kay ako rin niya, oy. Iya sa lula ni mo. Halala! Halala, kumusta naman ka, Lula? Niya, naginhawa pa. Alangan man, nga naman ay bangag ang imong ilong mo, ginhawag yun ka. Ay, kung way banga. Ya taps. Oy, nilang una ninyo si mama ba? Nilang sa Jingki, ha? Uy, nga naman pa. Kay patsikap na ako siya kay di naman ganahang mukaon. Unsa? Hala, kao na na. Ako'y nagluto, ana. Imo mo ko ng paborito. Matod pang papa nga. Imong anak ba? Unsa man Adobo ng nukos. Lagi sa gula ng kong lami kay tamates. Ay, Ripod pa. kaong ko, lamian ko, anak.
Unfair kay kasa? Oh. Tiguang naman unta ka? Ano? Nausya ka niya, JK? No? Bisag respeto na lang unta nga mukaon siya gamay sa akong giluto ba? Pero dihang ikay nagluto og nukos, kikaon siya. Paulis inyo ugma ha, pauli. Video, iyo na, tao na, imong lula, tao na. Da makalagot siya. Jungkoy, gilaay ko sa ato. Oo niya. Hatagi ko punan, bi. Nga naman. Aninda ko. Bisag, sari-sari store lang ba? Kanang malingaw lang kung tinda-tinda. Okay na ko. Sige, makasadban ko stress Marias. Basta ni padbansun ko mamayda, hindi bibibilyon no sa ni Pops. Ngadban ko! Wow! Unsa hindi panday ninyo, Jinky? Ay, tindahan na bayot. Tindahan ni. Bungol? Tindahan gani no. Ay, nabungol ko ayaw lang kusgang. Makalagot mo sa gabayot at kagod. Gilang tindahan, balik ko pata pangutan nga, busy na dinig pamintal. Peh, daghan pa mo sa inyo? Ako lang ustad. Ah, pahawa na sa ako tumangan bayuta ka, pahawa din! Swirtuhon ni siguro kag negosyo, no? Jingke, swirtuhon nun ka. Kay daghan na may sindis mong tindahan, no? Nya, ang sa uban taon, ikaw, gipistahan ka. Ang uban, tarawa, di ba gligwan, gilangaw, pagpuputsukan. Alangan, mahal man tong ilang mga presyo dito. Ang ako barato raman. Pila ra ko ginansiyag 2 pesos good. At least nalingaw ko sa akong pagpaninda, di ba? Bluetooth po niya! Bluetooth niya, pautang! Unsa na, oy? Unsa na imong pautang? Bluetooth speaker man ni ma'am, pautang. Advance lang kong 500. Ako'y ma- Kahil lang uban. Ah, Hatag kag 500 niya, kanang 50. Maulay, tag 50 ang imong adlaw-adlaw lang hatag, anak. ay utang ako na, be. Pilang mga tuig impason. Ikaw na magbutog pala katuwig mo gusto, ma'am. Ah, sige, pautang ako, anak. Kay ganahan ko magkatakanta samtang magbantay ko sa akong tindahan, dong. Nakautang yung speaker nga Bluetooth akong asawa taon. Tuod ba? Alingaw kay katakang utak, kanta-kanta taon, samtang naa siya tindahan. Unya, Matagal na kitang iniibig. Sa'yo mo! Ano ka, pinte? Pila! Onsa? Susu sa kindira, ginisturbo ko sa muka. Oh! Ma, imo ko nung ipatawag. Nga naman, Ikaw'y bantay sindahan, da, Jerek, ha? lakaw ka? Adili, oy. Nga nga nung ako babantay ang tindahan. Mag-practice ko. Kasi praktisan mo. Ay, unsa pa, kanta, oy, gago. Ha? Ang taon na lang kita, gago na yun. Samok sa kay ka, oy, dagay kay pangutana, ikay bantay di, ha? Unya, klase magko after lunch, ma. Absent ang saka. Sa, di ko ma-absent mo eh. Mag-final exam mi. Onya, di ko mag-practice ini. Singing contest akong apilan, Jerek. Singing contest na kabati ka, kailangan ko mag-practice. Practice ko, kasabot. Kusgon gini. Ha? Uy, nasuko ka? Eh, sorry, ma. Sorry. Oh. Sorry. Akala ko ikaw ay akin. Ninais kong mapalapit sa'yo. Ayo! At ito ang iyong... Ah! Let's say, ay! Nila, sorry, bugnaw. Pilang soft drinks bugnaw. Nag-practice na dire kasamok ni mo, Jerek. Ay! Noy, di man mo papalit si mama, Noy. Na-practice pa man. Ganyan na lang, Noy. Ma! Noy, mo palit og napkin. Pila napkin, ma? Di man sa kasag-us, mga presyo. Labayo na giti ka maigo ka. Oh! Okay. Okay. Animas ka. Ma, tapila ko itong basa. Kailangan ka mag-practice din. Tukos bukid mag-practice. Ay! ay, okay. Sa kagamay, be, namro kag bayot. Be, kabalan tanay mo sa man, be. Be, bukay mong mata. Ano ka, ang buko na kumata naman sa kong agtang. Oh, akin mo rin ang tangbidat. Biya mama pa eh. Tinuod niya glabay ang microphone sa akong oh. Sakit kayo. Abdos kayo. Mikrofon dito? Kupon. Huwag mo kadungog. Biya.
Sige lang, ay laglihok, be. Tiwason ti kag tambal. Tiwason. Tiwasan ti kag tambal, be. Basta, agay pa! Oo, ito na. Maayo kayo pa kang tuog, Jackie. Nga naman. Ikaw ba? Kontrol ko na yung kasuko ni mo. Naunsa ka, uy. Ganina, nagkatakanta ko ka. Oo, nga naman. Hilabtan na sa ninyo nga ako pagkatakanta o si problema dahil ninyo, uy. Tayo na mo yung katakanta. Reklamo, as Jerry, nga, pabantay ni mo siya sa tindahan. Final exam ko niya, wasay na himon to kilano niya. Gilabay pa ni mo sa microphone. Nay, di ni mo labayon nga sa mukan man kay stanan. O doon na lang ko siya gibutan na ni mo niya. O, lagi. Buguon man. Nagoy presyo di akong gibutang sa mga items. Mungutana pag yun. Naunsa man ang bataasan, uy. Ay, naunsam sa ka. Uy, ang ansag di na mangutana. Ano masukom sa mangutana, be? Kamu ba, Jungkoy ba? Nahibaw naman mo nga masuko, Jungkoy samuk-samukon ko. Nga nung dili man ninyo timanan. Ha! Nasama na mga ulo ni Jerry, ka? Amay noon. Ulo sa... Ibutan na inyo mga kinanaan din sa lababo kaya ako'y panghugasan. Panghugasan ko ng tanan aron dili na magtapok ng uk-uk na sa lababo. Wala pa maminaw mo ng kaon, ma. Sige, magagyaw-gyaw mo eh. Ah, diarang gamit akong plato. Sige, oh. Kuy, wa pa din mo mahumagkaon? Pagkaya, iya ba ninyo mukhaon, Jeric? Uy, laki man unta mo. Ay. Jeric! Ma! Papa ka mo man diha. Ako nagiging gamit ng straw, ma. Pahawa na diha. Sige, magtanaw na ko, Jungkoy, pahawa na diha. Kapit na ko man, ma. Sige, dali anak, kay hugasan ko na. Pag ikaw, Jungkoy, pahawa na, sige, magtanaw na ko, naunsa ka man. Bida. Kumanin mo ba panghugas ng plato ba, Jiki ba? Igo, ha? Ha? Nga naman, Jungkoy? Pumunta na ba? Mingaw ko ni mo. Paba diha, eh. Kawa ba ayaw ni mo intro diha. Anong gimingaw magkangapir mo tayo magkita? Nayabag na ka? Agay! Do! Sakitas kong ulo. Ulo kaya bag mang kagod. Kabali na! Ma! Dara akong gamit mo. Mana kakaon. Ang na plato. Ganihan ko ni ingong on. Sasa. Da. Ano mo ka mo? Pataka kag butang anang imong gigamit ka plato Jerica ka. Imong gisagol sa mga plato nga humanan ako waswas tanawa. Tanawag na unsa na. Plato mo naman. Di mo na panapton nga yung giwaswasan. Di mo nagyapag na ko. Hapak ka! Agay! Hanapay hapak ay, ha? Agay mo. Unto mo Mutubag naman. pagid ka na ako da. Mutubag pagid ka. Agay! Ha? Ha? Naglagot ko. Da. Agay! Mabuhag na ma! Mabuhag ng blangkana sa kuhuma! Unto naman, Jinky! Mao ni problema nako, grabe kay akong asawa taon. Basta masayob lang mi gamay, budalan mi ditso. Saan man ako taon ako asawa, paliw tabagi ko inyo ati presbe. Inana bang mga asawa gyud ati pres, masuko mamuna dayon. Usa man ba kung kamoy pasultihon, palihog lang jungkoy. Hello, Ate Pres! Good morning, Ate Pres! Good morning, Lord. Salamat sa tanan, Good Lord. morning sa Sukon sa Boga del Norte Salamat. sa itong Vice Mayor niya, si Marlene Manila, Duhay Lungsod. Sige, Ate Pres, arita sa akong problema ni Dodong Kisato, Dong Jongkoy. Wala ba ta? Wala pa di ay. Uy, kadiot, Ate Pres. Ate Jinjin, napa man di. Tungod kay nagstorya man po sa 19 Purgati, nakalimot na po sa atong mga kring. Daghang salamat mga mama sa inyong padayong pagpalit sa Don Pipi Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata. Nya gawas ana. Palitsan mo sa Diamond Yema OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Crunchy. Okay, salamat kayo sa tanan na itong mga kaigsunan ha. Nga bigamit sa ito ang Don Pepe Tablia. Labi na sa mga bata nga. Gipainom sa ilang mga mamag papa baron diha. Kinsay gusto mo painom sa mga bata. Sa Don Pepe Tablia, the best gyud kay na. Nindot kay na nato imnon ang ato ang Don Pepe Tablia. Kay mao na makapalagsik sa mga bata. Nya, ugom-ugom sa bugye may espesyal, obiye may espesyal, o diamond may espesyal. Kung mo padong mo sa inyong eskwelahan, labi na ning mga uban nga mga lagyo pa. Ang ilang eskwelahan niya, maglakaw ra taon kay maglisod og sakyanan. Ugom-ugom lang mo giye may espesyal, obiye may espesyal, o diamond may espesyal. Kay the best kay nato ugom-ugom mo. Nya kita mga dagko, ang ato ang isumsum kung mag-inom-inom ta, ang ato ang Paulitos Macaroni Cans o Tasty Fish Cracker mo na best kay natong imnon. Unya kita mga dagkopon nga mo trabaho sa opisina nga atong gamiton sa pagtrabaho nato or pakondisyon sa atong lawas ang atuag yung shed
Panyawan Coffee Mix. Maunay the best na tong imnon kay maunay kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa imong mga trabaho. Adlaw tanan palington ka mahuman ang imong trabaho. Kung makainom ka sa atuang mulaban nga kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang atuang Sed Liniment Oil. Ate Pres, Okay, ang sender dato ang karagadlaw. sindir na to, dong do, si... Kisa dong do? Jungkoy. Si Jungkoy. Jungkoy, Ate Pres. Jungkoy, si Ang problema Jungkoy rin na ni Jungkoy, Ate Pres. ang Ayun sa nanganan ng Jungkoy. Oo. Parehar na, kanang Jungkoy dong, mao na yung mga manok sa insik. Nga bugbo sa kay tail, pares kang danik. Danik na baro ba? Mga bugbo kay tail. Mao na Jungkoy. Kanang Jungkoy, Ate Pres, tambal mo na si Ate Pres. Saan Kanang manok sa insik. Di na pa. Lahi sa napatani dong. Lahi na patani ka na Jungkoy, puti na si Ate Pres nga na yung mga balhibos tail. Mao na siya tambal sa mga Ay man, uwam ko kita lagi. na sa una, abot karon na pa ba ka ng Jungkoy? O Jungkoy lagi tawagan na nilang nga mga manok sa insik. Unya, kani yung problema, Ate Pres, yung asawa, Jinky po. Kani Jinky, maldita, Ate Pres. Gamay nga mapakgang galinan siya sa intrabaon. Awayon yung ka, bunal-bunalan. Mga initabo sa iyong asawang anak. Nga, nagtukod sa tindahan, yan ay mga na nga, ayo, balita, say mo, iskindi, pila, ram! So, lagutan. Ayun ang tinuod na lan. Kada bitaw magbantay kag tindahan. Ako nagkasuway man ko. Ikaw sa una, Oo, Ate Pres. pag niundang ko trabaho niya ng ninda ko. Oh. Katugo na kay kadang ukto ba? Kating Nga na bata, mayo. Ayo. Pali, sa, katugo na kay ka. Sanday. Pati ako sa may sambag. Niya, usari ka mo? Paita. Yung usari paliton. Ang ano mo? Nakatulgon kay ka ba? Mao lagi yung labad, maglabad di mo ko Ate Pres, kanang katulgon kay kaw nya. More palito, no? Oh, sambag-sambag. Oh, lagi. Nga sa ang uban kaya na sa Ate Pres di mo gawas. Oh, dili. Di mo gawas way tao. Way tao dia. O nga naon. Sabi ng mga bata o palit. Mao ni nga Jungkoy, kulatado siya sa iyang asawa. Unsa ko di yung buhaton na ni palayason baka Yung anak nakadugo ko to. Gidugo. yung asawa rin kadugo, bunal-bunalan niyang asawa, iyang anak. Bunalag maayo sa, kuhan kay planggana. Grabe sa doy. Grabe, Grabe ra puro uy. Oo. Langgana. So, ambot lang. Yung sinamay ni palit niya, wag man tagay na naipresyo dang gibutang daan mo. Day. Mao na yan. Labad ni yung asawa si Jinky. Labarong gutok. Pero para nako, sagdan lang siguro. Bam, ikaw ba, be? Maribam. Ako, papakay ako, Ate Pres, badlungo na lang gud. Aday, ayo, day, Oh, negosyo, bitaw. makaginana. Mauna. Negosyo, tindahan, ayo, pagkuhan, wag tanga na imo ang batasan nga, inana, nga dritso, kag singa, kung pangutan-on ka niya, mahunong imong trabaon, masuko ka, iyo, na kay, atuwa ning pa, Mao na munong na lang sa paninda. Undang kag paninda diha. Undang Ang na. ato nga bulambo nga atong kuan. Nya binasura ba si Ate Pres kay Oh, lagi. kusugalin niya kay dili siya dako ginansya. Na may uban gud nga mga tindahan pero las maayohan apoy uban nga kanang Dako ginansya. katunga. Katunga Ate Muna, Pres. munaiway mo palit Oh, dito. katunga usahay. Murag sobra ra sad kayo ba. Pero ang uban ay bida parehanang kanang litso ni Jimbo insect tag 850 rang kilo. Porting dali ang mahurot at tipres ilugan diha sa Tilisay. Alam ni pagay timpla sa Rixol, tabangan pang doron ni. Pero buyag mahurot na yun. Sus, the best lagi kayo. Dali ra kayo inana. Dahil ikaw inay Jinky, barato ra kayo baligya. Dali na mahurot. Pero ay kasuko. Kung naimuta na, tagpilang ko anak, suko siya tipres. Kaya na ako ni presyo ng gibutang. Dahil lagi, gikuan siya. Mapalda siya siya practice. Nagutang siya sa Bluetooth kanta. speaker. Kada kanta siya Ate Pres. Mapalda siya. Mabalda. Maglagot lagi siya. Yang tingog to apundas bulan yang kuan ang nakanta dia pa diri. Practice mo to siya, Dro. Practice. Practice. Sige, babo, ikaw ba, Beo? Sabi mo. Kuwari ka sa Old Testament, Levitico 19, saan ba? verse 18. Okay. Ayaw panimalos, ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo, higugma ang inyong isikatao, sama sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo. Kung ari usad ka diri sa New Testament, Galatia 6, verse 2, pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantuson, kay niining paagiha matuman ninyo ang sugo ni Kristo. May pong. Karon,
Usaw man nimo pagtuman ani nga pirti mang maldita sa asawa o inahan. Oh, narabay ingon diri nga pagdumot inyong kadugo. Nasa ingon diri nga natuman nimo mga sugo ni Kristo. Lisod kaayo tungod kay naarapoy laing pagbasa din sa kasulatan nga giingon katong nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit, sila mao ang akong inahan ug igsuon. Karon, murag wala gyud matuman kining tanan. Ang imong buhaton ana igasinganin sindi. Jungkoy. Ang imong buhaton ana Jungkoy, anhina nimo dinhi ipakita ang pagkahari sa pamilya. Ganun. Ana na nimo ipakita diya ang imong po nga magdagnipon. Kaya kanang inahan bam, suga na siya sa panimay, di ba? Sa masuka ka pati mga itita. Mo rin siya suga ng itikit. Kapundiro na. May pa ang kabit, bam, kay nindot siya, siga pa kayo, kay emergency light ba ng kabit? Amo ba? Onsingay? Emergency light. Ubra out ang katubaldita ng asawa, ay di emergency light. Hayag kayo. Solar na to, padayon na. Balikan na. Balikan. Kining ingon nga, kadtong mga nagtuman sa kabubuton sa kong amahan nga tuwa sa langit, mo akong inahan o akong igsuon. Magkaingon ba ang anak? Aron. Magkaingon ba ang anak mo ni akong inahan nga ang inahan, wa man magtuman sa kabubuton sa Diyos nga mo tuwa sa langit. Mayang kuhan. Muna nga, ikaw, Jungkoy, ipakita ang imong sulti, ang imong balaod pagkaamahan nga dunay ngipon. Hana. Oh. Sampalong Ayaw pagsalit sa imong dila. Ipakita nga dunay ngipon kay grabe siya. Pagtuko sa tinan niya, iyang anak mo yung imusmos niya dito kay nagpractice siya. Sampalong pa na siya. Pero ba yabaga? Nahog bitaw na sa kanang orasyon ni Bay Abel, kadang naas ko siya, orasyon dila payat, kaon dila ugat, mas maayo pa ang baga nga dila kaysa nipis nga ugat. Singan? Balik na. Balik ito kung paimangno Jungkoy ha. Ipakita, mubura, ipakita ang imong pagkabana o pagkaamahan. Amahan. Balik sa gulay. Ayaw pagsaling sa dila. Ay pagsalig ng dila ay mong ngipon gamita. Kung may mo gamitin bag ang tango. Yun sa matong ikato imong gingon sa ay sagdilang bisis nangita mo siyang laing ipon. So to. Dili ato balikan sa mga mao dili kabit sa seseng. Dili ang asawa ang bana ko no haligi. Onya ang baba ang asawa kay bawo niya suga sa palimay. Tigpatindog sa aligi. Tigpakain sa ligi. Ang inahan ba suga? Kuno sa suga. palimay. Pero ang kabit na iba emergency light kuno siya. Solar nga hayag. Solar hayag kayo. Mo pa. Di ka su kurente. Boy kas kuriti oh. Natinga ako. Ano raw sa mo? Akong boyfriend Ano ba? ninyo na. Ni Anas Bay, gidayang bata. Mo ba? Oo. Unya? Magkinahang kani akin magkinahang di mo ni kwarta. Anak di kwarta kay Anas bata. Pag abot, ingon na yung kong boyfriend sa amin tiya day, amin tiya ako. Gitiya ka? Kapit na ka ako, tiya ko yun. Salamat sa mga nagkakaluman noon. Kunay ko ay puzzle, tihon.